Asa ka, dam? Kapalibre sakay ko, dam. Kasi gusto kong sakay. Pisport ka? At pisport mo ka? Tara, kabanta. Bandita. Ha? Magkantan ka? Oh, maulo ka? Maulo man ka. Oh, sige na, sige na. Pisport mo. Kung sa ka nga market? Sakaan ko sa ocean. Sige, tara. Tara na. Para diretso ba? Muna akong ginahimo, basta mo duty kong bisport kay para nagahapon ba, di na ako mangitag content na ako. Okay na? Sige. Ocean ka dito ka sa may, Market 4? Ano yung kanin sulod ng bisport? Dito lagi sa Market 4 lagi. Oo, naman kanin ka. Wala pa mag-umuagi si Muhagod. Yung mga driver dito, kabalo na nasa kuha. Nag-vlog ko. Kay, konten, kaagi ko dire. Isda mo na akong ginapangatag. Kaya karon, wak mamidunggo karon. Ano akong trabaho, basta wala may isda. Ako content, mag-ano lang ko, magpalibre sakay. Pinapuli-puli lang ako ba. Kung napod may isda, na po ako i-vlog. Ang ubang gasolina ginatag, kunya kayo, pamatay ka hatag gasolina, ani kay gamay pumato sweldo. Kung nalang niya ko itabang, oo, mahal pa masay niya, adlaw-adlaw biya, may nalang kung maka, tabang ta sila, bisag gamay lang. Nag-iadlaw sa San Miguel ko nakakuha pasahero. Sa oras mong out dito? 7 to 7 mo. Wala city pa out. Sobra 8 hours eh. Overtime na siya. Hinapot-tapot na nagsahod ba? Bilang na apit na 1,000 ba kay 7 to 7 man? 460 ang 8 hours. Kaya pinaka-oras overtime na. Ayaw eh, kaya nakuha mo padawat na basta straight. Pero straight, inyo isda. Maayo, kaya straight yung isda. Tollgate matats. Kung saan yung ipangkatay din, madlag ko ang mga bariles? Madlag ko, Jude ay. Mabinog, mga pirit. Basa bantlanta. Panitiri ba kay dili mag-ano no? Dili mag-istiin. Asa na ka na? Nang way duty ba? Asa, dire? Pikas? Dito pikas? Piskador mo din yun. Doon din. Live dito. Gawin ako kasulod. Sulod naman yung petog ice. Ay, ito ara. Diri na ka. O ne? May dili kayo nindot trabaho ba? Dili kayo hago. Bugnaw. Oo. Thank you, Pinsan na. Sige. Salamat. Sige. Okay, amping. God bless. Thank you. Matats, nana po tayo pasahero. Kauban na tayo sa Pisport. Isa na tayo magtrabaho.